itaw. Hello bro, mayong gabi bro. Oy. Okay na akong live din. Wala ko ganina, murag napawong man siguro to kung kuan. Wala na refresh man sa ko sayang. O sa may mong gisgutan karon bro? Kining Mateo 28 ba? Ako diskuta lang mo nila. Oh, ngano sa may problema nimo ng Mateo 28? Ako nang pasabot sa itong mga igala karon kay para maklaro sila ba. Kaya mangutana mo pa sa atong sa tungulot sa panyawa man yung tubag. Akong tumagon diri karon nga live ako. Unsa may problema nimo diha ng issue? Unsa may issue gid nimo diri kanang ano man na? Ang issue mo gulan ni kay mo lang ito kanang simba lagi dito sa mga Portuguese yung gitawon. Dan kanang Mateo 28. Niya kung may mabasa diri so dako kay nga bakat. Mateo 28 aman. Ano yung sa kuan sa 8 o 9. Sige diay no kang Justin Albiso o Simpson. Ngano sa may problema nimo ng ay bro, magpalahi lang sa ta bro kay murag about mo guni sabat-sabat ng imuha bro. Niya. Katubang imuhang kuan ba bro? Katong imong gi-post karon ba? So gi-post ako no. Katubit ang regard atong ni ang kung natubag naman ninyo about atong kang San Pedro nga pagka Santo Papa karon ang pangutana giunsa pag murag mao to nga para nimo sulpot ang Roman Catholic Church. Okay. Sige. Pangutana ka diha banda kini kining gitawag o gitawag unsa man? Dili siya mangutana. Sige bro, unsa man imong pangutana? Ang akong pangutana ba, di ba nag-post ako sa subayan to imong post ba kay di ako makuha pangutana nimo? Tama kay naman ko kay actually nako i-post pa na ko ni duha ni siya ka reference. Katong isa katong almanac pa to Atlas. Dara salamat kayo sa inyo nga mga tubag nga mga safety nga matod ninyo nadawat ni Apostol San Pedro ang iyang pagkasanto Papa upop. So follow up ko sa una nga paagi, sa unsa nga paagi nadawat niya nga tawag aning ni ang 1054 man mo ni sulpot tinuod ni nga ang Roman Catholic Church 1054 ni sulpot. Yes, sumala diri. Asam nang sumala bro? Sumala sa unsa man? Sumala sa inyong balason diri sa kita ko Pope and Papasi. Pope and the Papasi? I-open ko no ang kamera be mo tan-aw ko ana naka nang libro. Naman ta naka-live ta diri sumala diri kini ni. O kinsa may imprimatur ana bro? Si Christopher M. Pilito. Ang imprimator? Ang nagbuhat aning ang nihil of statog imprimator. Kuan siya kanang historian siya bro, historian. Lagi-lagi dili na kuan bro, dili na siya kanang sa Katoliko nga libro. Katoliko ni siya bro. O kung Katoliko nga libro, kinsa ang nihil of statog imprimator ana? Wala na butang bro. Dili na legit, dili na sa Katoliko ugma. Okay ang mga libros Katoliko usually naman siya mga nihil of statog imprimator. Dili tanang bro. Ayoko patuha na kailangan yun na nihil of statog imprimator. Kaya nga kadila tumabanti ka bro. Kadila dito bro. Kining inyong mga kini inyong mga gagmay ng mga balaston. Kini. Ang uban na ni kini. Wala yung mga imprimator ni. Haman kanang sana nobena murag na aman siguro na bro akong tanawon be sa kadali lang nakoy nobinahan na diri ay wala ko kon alright tugtan nato to nga sa Katoliko jud na nga libro granting without admitting for the sake of the argument nga Katoliko na nga libro ang akong pangutana bro gistit ba diha sa maong libro nga tawag ani ni ang sulpot ang Roman Catholic Church
Sumala sa mabasa bro. 1,054 gid mo ni isulpot. Tanaw, basa na bro, basa bro, basa. Saan? Sabi yo. Ako ipakita din sa itong mga followers sa ito. May gala na ito di arawan. Actually, kini siya nga libro. Ingon rin ako. Basahon ako. Ambot ko maklaro ba diri sa kwan. Akong basahon rin. Ingon rin ako. Dedication from Father Francis G. Corey, who first taught me that the church had history. So, dedication daw ni Father Francis J. Corey. Niya, dapat dito diriya. Nato yung mga kibaling mo. Ano ba? Published by St. Paul's and printer to St. Paul's Priest Training School. Kaya di mo ko siya basta-basta nga historian. Sige. O sa may nakasulat ga, giingon jud nga ang Roman Catholic Church 1054 nagsugod. Sumala sa gingon diriya bro. Ingon diriya the medieval reform papacy. In Eastern and Western Church, i-communicate each other. Bro. Asa kadal lang bro. Kanang gagamit ka gadget bro. Wa may tingog hinay kay mo tingog diri bro. Unsa man na napasok sa imong dalunggan, duha ka buok. Sa palman ni, sa naiman ako ni. Sa akong cellphone ni bro, hinay kay diya. Hinay man bro, basig diya na sa imong live siguro. Pila man ka cellphone imong gamit? Upat ni siya, pero wala pa na ko magamit ang duha. So kaning imong gigamit nga nanawag ka karon, wala nimo nigi. Mo ni ito gigamit ako lagi ni yung tapon pa. Sa speaker ni siya. Sige. Unsa man jud giingon diha na sa libro bro? Bala na lagi na ako lang ning kuanon. Unsa man jud giingon diha sa maong libro ang Roman Catholic Church ba is nakay kuana na bro, nakay cover ana? Picture ko no bro, dinisin sa Messenger bro. Makita man siguro mo diya. Lagi kay akong ipa-confirm na diri ba akong isobay kung legit ba na akong sige, isip ko dipiti kung kinsa ni nga libro kini oh. Lalo, okay kon sa ano. sa Dapat ni resibo bro, sa di ka sa resibo. Ipako mo ko ni nga libro na resibo. Di man na bro, di man basihan ang resibo nga sa Katoliko na na. Kailangan din sa may mong basiyanan bro, kaya naman walay lain nga tindahan nga pariya all item Roman Catholic ra gyud kini gitawag og Pauline. Pauline store diri sa Davao. Mao ra gini siya. Walay na sagol. Mga Katoliko ra gini siya. So wala sa naikuan diha, kadali lang ha. Nara ba diha tong kuan? Madri man ako ni bro. Madri man ang nagbantay ani. Madali ang nagbantay. Usually man god kasi bro, ang ako ang tuuhan god kana yung libro na naa siya inihilob sa tug imprimator. Kaya ang mindset ng kasagaran sa mga Katoliko, pag walay imprimator o nihilob sa dilituhan, dili man sa tanahon bro, kaya ano, kinainyo mga nubino ko niyo. Madali ang nagbantay. Bro, unsa may statement diya nakabutang bro? Isulpot lagi mo bro sa tuig nga ang gitawag kay ang nauna mo gud ni Orthodox. Matod sa ingon di nawaw. 30 AD died of Jesus, namatay daw ang Kristo. 30 AD. 30 AD. Sa man na kronolohiya na? Kronolohiya na nakabutang dia. Okay ko siya. Rawing man siya sa tuig nga ng labay ba? Sa kadali lang unsa may title anang libro sa kadali lang bro Pope and Papacy. Dili ko pasabot bro, lahi di ang gitawag Pope, lahi ang Papacy. Taysa Pope and dalang ang early Papacy dagan siya sa 30 AD ayon sa 800 gingon diri Taysa bro. Nicaea, ang Peter Martyr,
Ang Roman Emperor Constantine, 315. May Pope, sana bro? Pope and Papacy? Pope and the Papacy. Naisutan niyang 325 na Nicaea 1, Constantinople 381, Ephesus 431. Tayo sa bro at Pope and the Papacy. Ang Chalcedon, ang Roman Empire, Kaning, kisay author na bro? si Christopher M. Pilito. Sabay. Christopher. Tayo sa bro, Christopher Pilito? Kung sa may... Christopher Pilito. Double L. P. Elephant. Double L. I. T. T. O. Ay... double L, dayon ay... Dinas. Pilito? Pilito bro. Pilito. Pilito. Sa ato, ay sa double L, dayon ay O. TTO. Double T. Kung sa man ning iyahang double L, then double T pod. Double L. Double T po siya. Ang kanang iyahang pilito ay nang iyahang dia sali I or E. Elephant ang sunod sa B. B. I. Adili. Elephant. Sunod L. L. I. T. T. O. O sa man, bilito o pilito? Pilito. Okay. Nay kay mo tingog dire, kadala lang ha. By unsa ni? Simple na kaya ka ng speaker siguro siya. Hinay. Iswo country na kinikita Eastern and Western Church. Excommunicated Church Other built in 1964. 65. So, mauna mi ang panahon na gikan sa Orthodox na nauna na Sige. Sige bro. Unsa may nakabutang dia bro? 1,400 1,000. Unsa may statement dia nga imong gibasa? Mo gani ang gi-diskutan diri dito na ang gitawag og Western Church nga mao na ni ang Roman Catholic Church. Sige basaha daw dia, basaha daw. Mo gani naman lagi oh. Nasaan guideline? Picture be kakoy basa na be. Kaya basige mo nang giputol. Ano di sa guideline? Kuan. Ako ni post unya. Na dili bro, picture sa karon din sa Messenger kay basahon ako karon. Katong giingon nimo ba nga ang Roman Catholic Church ni sulpot rag 1054. Mao lagi giingon diri bro. Mao lagi giingon diri sa iyang guideline sa iyang year na Tatana ako laging picture sa bro. Kanang tibuok ka kuan niya, kanang tibuok ka usa na kung namura man nagkronolohiya, picture na akong tanahon. saan man ni? I-minimize ang imuhang call kana sa imong cellphone nga gigamit karon. Pagkahuman ipindot ang kamera dayon picture na then i-send sa Messenger. Yung tanahon na to og ang Roman Catholic Church by ninggawas anang 1054. Tama. Sa Sensei mo. Ako ni kuan. ihol kuan ha, ihol page ha. Ayaw nang kanang dulit putol. Kana. Awak man pero mo na. Ako misiyan sa imo. At sige akong tanahon sa ha. Kana nga tuig diha ni bulat ang kanang gitawag o Western gikan sa Orthodox kanang Western nga ni bulat gikan sa Orthodox. Sa bro, mura mag gidulit man na nimog kopya sa kadalang ha. Gani gidulit gani kay mao man na siya ang kuan. Ayaw na idulit dapat kuan. Wala pa yung Roman Catholic sa una. Sa akong tanawon diri kay hinay kayo og connection ako ang computer. Medieval Reformation, Eastern and Western Church excommunicated each other, lefted 1995.
1965. Oh, 1965. Tesa, Oh. kaning ni ang 1054, unsa man ning 1054? Wa may gibutang ang 1054 maoning ni ang Bulag. pagbulag sa Western Charts Oh. and is pagbulag sa Eastern and Western Charts excommunicated its other lifted 1965. Ya kaning pagwan kining 1100 Papal Monarchy hanap man ni Papal Monarchy develops. Alright, so areta sa 1054 bro. Base aning ni ang nabasa nimo sa 1054 kinsa may ning buwag ani? Ang Roman Catholic bro, kining gitawag og kining Western. Western. Western Church mo man inyo man. So, may Roman Catholic Church diya. Mao nang Western. Nanibulag mo sa Orthodox, kay ang Orthodox may nauna. Si Orthodox mo na. Catholic bro. Wala may Orthodox diyang gibutang. Si Orthodox. Ay. Orthodox na talawar ko. Ipa-confirm na ko ni Kuan be. Ipa-confirm na ko ning ChatGPT be. Sige, confirm. O kung kuan ba ni? Legit ba ning imong kay mura mag imong isyuhan nga kibali kuan. Kadali lang Bro, doon ang isa na i-post na isa. Ako ni siya itapat niya, ako ni i-post niya. Kaning gitawag kaning konsa man. Kung mo kuning mga igala kanang gibali mo na konsa ba. Na nagkasinabot ang kining balasaw nami o katong atlas nga referensya. Taysa. Nawala man. Ipa-confirm na ko ni ChatGPT kung unsa ni, legit ba ni? Sige. Kay basig moingon ato klarohon dan kay ako bro lain ko bro i-double check na ko na pirmi bro kay basin niya og musakay tas imong hunahuna ba wala Roman Catholic Church diay ang ningkuan nyang ending di ay wa na to na double check nya manghinaw ra pug ka mura ra pug kag si Poncio Pilato mayor pug na wari jud koy kalibutan ana Ay tigay lain dira dili makalain. Ay mga tao. Lain na wag. Ako ang isin sa imo bro, ang kining isa ka referensya, ako man gi-post pero nawa. Kapag speaker cellphone ako, gigamit man ko. Ako na isin sa imo. Kini ho. Nara. Ako isin sa imo ni. Ang sa man ipag-share na nara. Share. Messenger. be tanaw na ko ni be right diara Pili bro. Paniyan ni siya bro. Kani. O kana. Tesa 19 unsa man na imong giingon 1965 Ako nang 1965. Kasi 1965. unsa man ni nga libro imong gisend Oo. Kana. Spanish. Kini ho. Kanti ka sa kalang libro. Tesa bro o ang mauni ang kanang kuana bro Great Schism day na bro alright ang Western og Eastern churches excommunicated sa other lifted 1965 pasabot nga ni adtong 1054 ang Western Church nga nahimong Roman Catholic Church og ang Eastern Church nga nahimong Orthodox ni bulag nagbulag so sa ato pa sa 1054 nanay pag-split so nagbulag ang Roman Catholic Church ug ang Eastern Orthodox klaro na kay sa tuig 1054 ang Western Church nga nahimong Roman Catholic Church ug ang Eastern Church nga nahimong Western Orthodox Church nagbulag. Ang excommunicate each other nagpasabot nga gipapahawa o giputol nila ang opisyal nga relasyon sa usag-usa. Human nahitabo nahimong duha ka lain-laing Kristiyanong simbahan. Western Church, Roman Catholic Church, gipanguluhan sa Pope sa Santo Papa Roma. Ang Eastern Church, Eastern Orthodox walay Santo Papa nga sama sa Roman Catholic Church. Ang lifted itong 1965, nagpasabot nga sa 1965 gitangtang sa duha ka simbahan ang ilang excommunication isip timaan sa
kig uli apan wala gihapon sila mahimong usa ka simbahan. Alright, so tesa ako sang ipa-confirm bro ha. So kinsa man gyud ang una aning duha? Kana loko. Wapo na. Kinsa man jud una aning duha? Oh. Kana. I mean, Kana. kinsay nag-una jud ana nga simbahan. Alright, so tanaw na to ni Bill, so may kuha na ni niya. Ay ni pag-confirm na to daan, word at last tuo na din siya. Maayo nga pangutana, ang tubag kay walay una sa Roman Catholic ug Eastern Orthodox kay usara sila kasimbahan sa sinugdan. Tanawa ra. Ang 33 AD gitukod ni Jesus ang Kristohanong simbahan pinaagi sa mga apostol. Hangtod sa 1054 usara ang simbahan. Bisan dunay simbahan sa Roma West ug Constantinople East, 1554 na itabong Great Schism og nabilin ang usa ka simbahan ngadto sa Roman Catholic Church West ug Eastern Orthodox Church sa East. Usa ra day founder na sa wa pa mo split day bro, nyamingon ka gasugod og awa mas maayo gid ning i-double check na to. Kapo, mungtali ko sino kapo. Diba, ningon mo. Nasakpan. Sakpan lagi. Diba, usara. Nawala. May ginanang i-double check bro. Pamina, mangutana ko sa imo ha. Pamina, tubaga akong pangutana. Naman. Kay usara man sa sila, pangutana ko sa imo ha. Kinsa ang Pope sa panahon sa Orthodox? Ato. Sa panahon sa Orthodox, sa kadali ha. Ako sang kuanon diri sa Search pa ka? wala eh. Akong tanawon sa akong record. Namo koy almanac and book of fact dire. Oh. Akong tanawon dire. Usam na imuha kanang atlas nanay Santo Papa wala. Wala lagi. Dito na lagi mo sa 1054 lagi mo niluksok mo. So bote pasabot kanang pag-split anang Santo Papa sa pag-split anang Western o kanang Eastern is nangutana kag kinsay Santo Papa at the time. Dili na mo pangutana. Kiningon ka usara mo sa Orthodox. Oh. Kanang Roman Catholic Church usara man kamo. Ako pangutana sa imo nga. Sa panahon ng Orthodox pa, kinausa man kamo. Kinsa ang Santo Papa niya ng Orthodox? Okay bro, wala ang Orthodox bro, what pasabot anang Orthodox is kana bang ang paminaw sa akong tubag para magkasinabot ta. Lagi paminaw sa kaysa imong referensya nga gipasa wala may Roman Catholic Church dihang ni sulpot. Dire akong gipa-confirm ni ChatGPT ang kana di ay sa wala pa schism tawag ani ni ang usarag founder ana dayon sa paminaw sa dihang ni split na at the time nga ni split ang Santo Papa anang panahon na si Pope Leo IX mo na nga atong kuan bro atong subton ay sa ba wala ko bro ako nangita og lain nga explanation. Wala lagi Santo Papa ang Orthodox ana bro. Sa wa pa mo split kay ngano man usar na sila founder. Ako pangutana sa imo ba? Ako ay patagay lain explanation. Ako pangutana sa imo kay usar naman jud ka mo. Naa naman ka ang Roman Catholic sa panahon sa Orthodox. Naa ba Santo Papa o kung kinsa? Naa bro, sa wala pa na sila mag-split bro, si Pope Leo IX, maunay Santo Papa sa Roman Catholic Church. Dayon sa diyang ni-split sila, ginganlan din na nilag Orthodox bot ipasabot nga ang ilahang ang bot pasabot ang Orthodox is right teaching ba? Sakto kuno sila sa panudlo. O mo nang ginganlan sila Orthodox. Kasi ano dito ang Pope sa Orthodox wala lagi Pope ng Orthodox kay kanang Orthodox wala pa naginganlan og Orthodox na sila. Sa usa pa man usara na sila. Pero kay sa dihang pag-split nila ana, the time nga ni-split ang Santo Papa ana si Pope Leo IX, dinoy ba? Kay karon ang atong Santo Papa karon si Pope Leo XIV man. So,
Diba po? Wa pa ko mahuman. Dili leader, dili founder. Ang akong pangutana sa inyo, Mao gani no, gitubag ka nako nga ang Santo Papa ana si Pope Leo XIX. Muna nanguloan ng simbahan sa gitawag na tog Roman Catholic Church. Karon, sa paminaw sa o kana nga Santo Papa, mao ng Santo Papa ha, anang niang ni split na simbahan. Pag split nila, ginganlan din sila nitawag din sila silang kaugalingon og Orthodox, but pasabot is right teaching ang pasabot anang Orthodox. Correct me if I'm wrong. So kung moingon ka sa Santo Papa, si Pope Leo, deny. Pero pag split nila, wala na sila modawat ni anang Santo Papa, di na sila ganag Santo Papa. Ang ilaha na is kuan man, patriarka ram ng ilaha. Dili na sila Santo Papa kay pag split nila usap po silang gisupakan kanang papal infallibility. Hindi sila ganahan og kanang rule sila Santo Papa yung magbuot kay ilaha wala sila ikuan mo nang watak na ilaha. Sige. Okay, pangalan. Bato pa singon mo si Pope Leo sa Papa. Okay. Ako pangutana sa imo, asa naman mo lingkod na si Peter nga inyo ang first pope in the history. Asan lingkod? Naglingkod siya, nag-opisina siya sa Batikan. Muna ang amo Santo Papa, daagi nagbatikan niya. Usapos mga girasunan ang mga Orthodox. Nganong anha magyus Batikan mo lingkod na Santo Papa? Muna ang Santo Papa din na nimo mahawa og babalhin naglaing opisina, ibalhin nimo sa Amerika, ibalhin nimo dito sa Europa, sa mga asa dapita nga ganahan nila mag-opisina. Nara ginas Batikan kay si San Pedro diha magyus Batikan nag-opisina. Okay. Pero ka po, matod niyo mo, si Pedro na nga panahon naglingkod sa Batikan. Unsang tuiga na siya? Naglingkod first century. Unsang tuiga first century? Lagi umingon tagtuig sa dihang gisugo sila ni Kristo og pagpanglakaw sa tibuok kalibutan, nasa mga around 64 AD kung wa ko masayop. Kay namatay siya is correct me if I'm wrong, 67 AD man. Okay. Sunod pangutana, matod sa inyong libro. Kining libro, ini yung gipakita sa imo kining gitawag Pope and the Papa is Papa. Pop. Ingon diri. I-open sang kamera kay aron makita nako. Sige. Okay. Leo. Kumani. Ay, baliktad. Ako na lang ako ipa-plan siguro na ko. Sa ako Kana, sige daw. Ana, sige. Sa. Wala lang, okay. Klaro rin mo? Unsa man na? Kasi nawasan rin mo? I-atras gamay kay di man na ito makuhan. Kala ka lang, idi. The first list. Sana i-atras pa jud kay putol lagi kanang ihol ka ana. The first list of ayaw idulit kay mo hanap. Ayaw po didulit kay di na ko mabasang kilid kanang ipataas pa jud na mabasa na kong tanan. Ang ID lang galing. Ayaw nang ID. Basahon na ako ba unsay nakabutang. Inong ID man sa pagkasabot na ko na mag basahan na. Isina na ko kay gusto di ka mo. Ayaw lagi picture ng ID ra. Kanang unod na ba content atong basahon di kay ID ra. Sige. Basahan lang ni. Actually gi-post mo wala po ni siya. Ano raw? Basahan. Basahan na. Ngilad pa jud ka. Iso. Basahan na. Wala dia. Post na dia. Nangilad. Sa akin ibasahon. Ano bang pangutana sa imo ni bro? Dawaton o dili dawaton? Kasi wa pa ko makakita bro. Kadali lang ha sa may imong gisender eh. Pope and the Papacy. Tanawon be. The scholars refer to Peter Paul. Some of the earliest writer in the church history mention both Peter and Paul as leader of the Christian community in Rome. The first list of Roman bishops dating about 160 AD to
185 destined Peter and Paul as co-founder of the church at Rome. By the middle of the 3rd century, John 29 as set aside as the first piece of Peter and unsa may imong pangutanan ni? Okay. Sumalang sa imong nabasa nimo, dawaton dili dawaton. Dawaton nako ang gibutang the first list Roman bishop. Listahan ba list? Kung moingon ang simbahang Katoliko gahapon pa man may nakarecord og listahan sa mga Santo Papa. Buti pasabot gahapon pa si San Pedro nakalingkod sa iya pagka Santo Papa. List gali no. Sabta sa do, the first list of Roman bishop dating to about 160 to 185 AD. So, buti pasabot, wala magpasabot nga kung diha gihimo ang listahan sa Santo Papa, gikan ka San Pedro padulong kung asa dapita ng kisapay na Santo Papa ng 180 to 185, wala buti pasabot nga mo'y una diha naglingkod si San Pedro. Kana bang for example ang Pilipinas gihinganlan na sa wahin namang panahon. Wala man na sa pagmugna Diyos Ginoo sa Pilipinas diha gihinganlan. Lahi naman kayo, buot mang ipasabot nga mao jud pagtungha sa Pilipinas, way pagbutho ana. Di ana daan ang Pilipinas, wa pa naginganlan. Saba ani imong gibasa ba? Nga ang una, klaro kayo, the first list of pope ha, Roman bishop dating about 160 to 185. So kintahay kung maglista kong Santo Papa, kung ako lang ha, ako'y nakaon naglista sa mga record sa Santo Papa, kintahay ganina pang buntag na kong lista pasabot ganina pang buntag na imong Santo Papa San Pedro, mali man na sabta po na imong gibasa oroy. Sige na. Okay, so pagkita natin mo asa may sakto katong gingon mo kayo nga 64 na paglingkod ni Pedro o gingon diri ang naara sa 160 to 185. Alright, so nagling bro, mas maayo gud unta nimo nga mapicturean nimo ng whole kuan ba? Whole page kay ang imo putol lara mas tunga-tunga ni din mong gi-crop. Asa may sumpay aning scholar refer to the designation asa may atras ani. Para maklaro na to. Kay inani lang putol. Wala ni bias. Pangilad ni. Dapat kung mo picture ka whole page ayo nang i-crop nimo putlo asa masumpayan eh kanina pagalis subos many parish churches asa sumpayan na mas may paning cover ni libro hay mong gipicturean kay gi-whole copy pa nimo ipakita ning whole page ani ba whole page kaya to matanaw na to kung sa joy atras aning ni ang some of the earliest writer in church history atong matanaw na makontextualize na to kay mo rang gi-crop awani ilad man ang imuha. Ikaw nagibahala na gani. Usaon pagka ako'y bahala nga giputol man nimo. Wala man ko ani nga libro bro. Mao lagi ni nga ako lahi ko bro kay pag wala ko nga libro ikaw nga nagawit i-double check gid ako nagtinuod. Kay mga tikay ang tas kalaglagan na ni manghinaw ra ka ani. Reflection or leave your camera. Ngilad bisad kaning social media. Problema bro, imo na problema. Ay no, problema dyan na nimo bro. Dili na ako ang problema. Nasa imo ang burden of proof kay ikaw may nagawid sa ebidensya. So ihatag nimo ang complete nga page ana. Kami igo ra man ming receiver sa imong libro. So the fact kay ni-receive mis imong dokumento. So ang among problema karon unsaon na mo pag double check na. O karon gi-double check na nako. Ang imong gihatag putol. Dili siya kompleto. O panilitan karon kaniyo. Scholars refer to the designation. Asa may sumpayan ning paatras? Dito nag-scholar kaning sa katapusan many parish churches asa sumpayan wala daw saan na to ni pagkuan na naman ay kwando nakatutok na siya bro. Di ba picture na ba di ba picture ang tibuok pin sa ana dayon atong tan-awon ang ibabaw nag-ubos. Bahalag din mo mapicture ng luyo ana basta ka na lang page unsa na nga page apila na may pamaning imong cover gipasa kay kompleto pa man Bro ako kanang namagod mo yung mga researcher kabalo mo ko na ana mao gani bro bahalag na mi researcher
Karon kay na may researcher, usakos may research. Alright, sige. Usakos may research, ipagawas ko no nang niyang kopya na tong tanawon ni be. Kay dire katunga aram na imong gipicturean, imong gikrap, giputol nimo. Bro po, ikaw ni bahala lang po. Dili bro, dapat i-provide nimo kay ubuingon ta nga i-research nako naaman sa imong kopya ni dafa kung tinuod nga wa ka nang ilad. Atong tanaw na. Nihalang lang ka? Dili man. Bro, usa man kanang tinuod kang usa man nimo ha kamatuoran nimo o pangilad ni. Paminaw sa ba, kaya ang imong kamaturan nimo 64, imong gingon gay na Pedro. Karon ang gingon diri 160. Dili ba ang ako ganina si San Pedro nahimo siyang Santo Papa, gihimo siya ni Kristo 30 AD pa na. Pagtukod ni Kristo sa iyang simbahan, gigama siya Santo Papa tungod sa mga yawe sa gingarian sa langit nga iyang gihatag niya, giotro ang iyang ngalan gikan sa Simon padulong sa Pedro. Kanang imo magong pangutanag kanusa siya kining nahimong naghari or nag Santo Papa jud kasi kapanahon nato ni Kristo og nilang San Pedro na pamas Kristo adto at that time. So ang imong pangutana is naa siya sa kuan kining nag-office man gud ang imong giingon, di mo gud to ingon nga nahimo siyang Santo Papa. Ang imong giingon is nag-office. So naas around 64 AD kay namatay man siya is 67 kung wa ko masayop. Karon ang imong gibasa dire sa libro listing man dili man ang iyang pagkagasugod sa siyang pagkasanto Papa list. Paminaw ka. Asa mang sumpayan ni, asa mang tibuok kapya ni, ngilad naman puga. Dai ko style nimo pa nga may plano. Paminaw ka. So magpost gani kag libro dili putol-putulon. Ilad kani diri pa lang daan na may ilad na itabuan ni. Paminaw ha. Ang imong gisay-sige na 64. Sa panahon sa 64 daw si Pedro ang iyang pagapok. Karon gitagaan kita og 160. Niya mo gidawat nimo pero dili na pass dili sis di kailangan kung karon sa ginatubod na nahatag sa iya karon giingon mo ka 30 na pud sa panahon na po sa 30 nagsugod ang pagkapok ni Pedro asa may tinuod sa tulo. Pareho lagi ng tinuod. Ang akong giingon, si San Pedro, gihimo ni Kristong Santo Papa around 30 AD. Kaya mo man ay pagsugod niya o pagtukod sa simbahan. Ang gipahimo niyang giistoryahan na si San Pedro man. Di man si kaning tawag anini ang si Ellen Goodwhite. Pero ang imong pangutana ganina, kanusa nag-office? Di naras mga around 64 kay si Kristo ni saka nas langit ana. Around 64 ide diha dapita kay namatay siya 67 man. Pero moingon ko nimo nga sirka lang na ha. Buyin tag sirka dili na tinuod bana-bana ra na kay di ta ka exact bisan mga historian dili kahatag og exact gyud point. So sirka nga akong gamiton. Karon nangutana man ka sa iyahang pagka-office di da. Nya karon nangot niyo na pug ka nga naman sa inyong libro. Listing man na. Basaha ra ko na bisag giputol pa na nimo na ra oh. The first list of Roman bishop. Unsa man ang first list? Unang listahan. Dili ingon nga diha gasugod. Listahan. Kabalo ka mo basa, bro? Kabalo. Kasabot ka gun sa aon pagbasa? Kasabot pa. Unsa man na sa binisaya ng the first list of Roman bishop? Unang lista. Unang lista dili. Kanang unang lista nagpasabot ba na nga diha nagsugod ang Santo Papa? Yes. Sure ka? Yes. First list. First list gani, buti pasabot listahan ba, listahan. Unang niya na-record. Na-record siya sa list bro, kanami ang tag the first list, buti pasabot natala sa listahan. Wa pa siya natala sa listahan, nagsanto Papa na siya. Ulahi lang ang listahan, gigama. Ano na ba? For example, na-membro ka og taxi driver, butang talang is 2019, na-membro kag taxi driver.
Apan nalistang naggama kog listing kung ako ang kumpanya sa imong gitrabahuan. Gagama kog listing sa mga taxi driver, mga butang talang this year lang. Pasabot nga mao pay pagsugod nimo sa pagka taxi driver arong tuiga. Dili siguro. Kung niyon ka bro, kung dili na mo ang tinuod nga unang analista, kay niyon ka 30 ED or 64 ED, so paano nimo ning sumala sa nasulat diri? Dili na ko na supakon, tama lagi na siya. Listing ba? Bot pasabot ang listahan nas mga Santo Papa, unang gigama, unang gitala. Ana nga mga tuig, pero wala bot nagpasabot nga diha nagsugod ang pagka-Santo Papa ang San Pedro. Mura lang nig analohiya ba nga gihatag na ko nimo. Ikaw nahimo kang taxi driver sa akong kumpanya 2019. Karon ga finalisting ko og mga driver sa taxi nako. Naghapon ako gigama, pasabot gahapon pa kagasugod sa mong pagka taxi driver dili siguro. 2019 ga-drive na ka sa akong kumpanya. Ulahi lang ang paggama na kong mga listahan sa mga driver. Anar na datinga. Duga po, ako ay follow up kay mo bro po. Gay pangutana ka ng lisod nga ma-challenge sa kanang panington sa daan. Panggali ka tubang sungutan na Kasi wala. Nangilad naman gali ka diri. bro ako. Kung ining gitawag first list na bisgot Andrea, kung dili ni mao, ay yun talaga kung dili gini siya ang actual nga nalista. Naa pa kay mahatag sa ako nga secular historian nga nagsulti dili ni mao. Objection, bro. Wala ko moingon nga di na mao. Sabta ba? Ang akong giingon tama na nga naa nabasa kay kana man kung author ana bro, kanang imong gamit ba nga libro ba? Di ba? Ang author ana bro, kana si Christopher M. Belito, usa na siya ka academic, kanang iyang libro gitawag nag-academic history book kay kana gud si gitawag nato og si Belito usa na ka Catholic historian. Nagtudlo na sa kasaysayan sa simbahan mo bitaw tong gipasa nimo no nga ang pag-split sa kwan. So kanang ni wala ko maingon nga nasayop na tama na ang paggama sa first listing sa mga Santo Papa, Bishop of Rome, anang mga tuiga. Pero wala magpasabot nga diha nagsugod si San Pedro sa pagka Santo Papa. Mura ba na? Tagan ka na kong laing sampula. Ako, balikon ako ni. Ikaw, driver ka sa akong kumpanya. Ibutang talang dump truck imong gidriban. O niya, nagsugod kasi imong pagpang-drive 2000 kuan, butang talang is 2017 or 2015. Dayon, kaganinang buntag, nag-finalize kog mga listahan sa tanan akong mga driver. Buot nang ipasabot nga ganina pag ang buntag na himong driver sa akong kumpanya. Dili. 2015 pa lang ga-drive naka ulahi lang ang listahan ako gigama. Ana ra guna? Nakasabot. Bro, layo na kailangan mo ang style niya. Kay gusto man nimong ipalutaw nga di ang libro hamoy pagsugod ni San Pedro siyang pagka Santo Papa. Sumala sa pabasa bro, dili ta magboto. Wala man di agingon nga mo'y pagsugod. Ang listahan lang, ang listing ba? Kabalo ka gun sa listing. Listahan sa mga Santo Papa nga nahimong Santo Papa nga sa wala pa nagilista, nag-Santo Papa na sila. Sige. Ayay, pagka asa man imong reading comprehension ani? Parang mo sige ganyan. Parang mo tuko sa imong gisaysay nimo. Sumala sa gingon diri 160 nagsugod. Naa ba kay mahatag ko mga aside ani 160 nagsugod? Naa ba kay mabasa nga one banit kanang ubos-ubos pa ni. Na kay matag wala. Ubos-ubos nga unsa man? Katong gingon mo 30 ED or 64 ED. Naa ba kay mahatag ana? Ang bro, wala ko'y mahatag bro kay in the first place wala pa may listahan sa mga Santo Papa anang paubos. Kaya pa man maglisting ang simbahang Katoliko ana. Nag-final listing unang gilist mo nang gingon the first list of the Roman bishop anang tuiga.
So padaw na nawala pa nakahatag ang simbahan og mga listing. For example, nangayo ang gobyerno og listing sa mga butang talang, mga sundalo, pila ka buok na adiha nag-duty. Wa magpasabot nga sa wa pag ipangayo ag listing, wala pa sundalo anang naana. Wa pa lang ipangayo ag listing inana pa. No, asam ning imong reading comprehension. Mabasa niya ako, dili lang si Pedro ang gitawag og first of dili lang si Peter. Tungkol kay duha sila. Ha? Peter, uyunon ba ni mo ni o supakon? Sa to'y pangutana nimo? Okay. Sumala sa history of the church. History of the church. History of the church. Unsa nga kisay author anang history of the church? Kanang ibasa kini mo karon no. Gusto ko magbasa para Sige ha. Some of the earliest writers in church history mention both Peter and Paul as leader of the Christian community in Rome. Ano Pakutana ko. Ako para sa imo, sumalang sa sulat diri dili lang si Peter, kundi apel po si Paul. So kakon ba ni mo ni? Wait, bro, akong tubag. Kung kategorikal imong gipangutana, kung supakon bag dili, di na ko na supakon. Kay si San Pedro nahimo sad siyang leader, si Paul nahimo gyapong leader sa simbahan. Pero wala magpasabot nga si San Pedro San Pablo mga Santo Papa tutungod kay leader. Namang gali leader diri sa amo ang kuano man nahimo Santo Papa. So ang pinakalabaw pinaka-leader jud nila ang pinakalabaw si San Pedro. Mo jud ay pinaka Bishop of Rome. Bote pasabot is siya ang pinaka. So mo nang gihimog Santo Papa kay siya ra may nakadawat. Of course si San Pablo leader sad. Leader man. Si Peter. Lagi wala tay problema kaning giingon diri ba nga si Pedro og si Apostol Pablo pareho silang leader ra. As the earliest writers in the church history mention both Peter and Paul as leader of the Christian community in Rome. Sa Kristiyanong komunidad sa Roma sila na nahimong mga leader. Pero wala magpasabot nga si tawag aning ni ang si San Pablo Santo Papa pod kay nahimo siyang leader. Dili na mao. Kay kung imong ipadayon nagbasa tong basahon na mo nang diri giingon sumpay the first list of Roman bishop dating to about 160 to 185 designate Peter and Paul as co-founders of the church at Rome by the middle of the 3rd century. John 29 was set aside as the bishop of Peter and Paul in Rome, but about the same time Peter was generally recognized as the first bishop of Rome. Ikuan lang, ipadayon lang ang basa. Muna dili lagi mangilada. Face of St. Peter Basilica today on either side of the step of leading into the church, that statue of St. Peter on side of Paul another. Ayaw lagi putlag basa para sakpa noong ka. Dali lang ba sa pagkakayaw di oy. Di mo ka minus ko Imo magibasa ka po dito man ka sa dating. Ibasa nimo dito dating to about 160 AD. Ayaw dito. Ikaw ba makilad ba? Isa ka po siguro no kaya ang tuldok nagsugod man si babaw. The first list Roman bishop. Kaya sa siguro sugod oy. Dili man na bro, dili man na period kama man na. Ay kama. Kama man na period ay ng bishops diha the first the first list of bishop Roman bishop di man na period kama man na. Ang pagsugod basta the first. Sige. Sumpay ha. Atong basahon na. The first list of sige ha. Ayaw lang pangilad ha, tanawa. Paminaw.
the first list of Roman bishop, kano sa aman ni? Ang unang nalista nga mga obispo sa Roma, dating about 160 to 1805. Designate Peter and Paul as co-founders of the church at Rome. Sumpay para masabta na to. By the middle of the 3rd century, yadtong John 29 was set aside as the first, as the pista of Peter and Paul in Rome. But about the same time, sa mo Japon nga mga panahon, Peter was generally, pag kinatibukan ba, generally recognized as the first bishop of Rome. Apil din si San Pablo Wakman. Taka na mga oy. Si 3rd century ra mo, si 3rd century ra. Sa may 3rd century? Hamay 3rd century, ana? Hamay 3rd century? Yung gawa na yun, by the middle of the 3rd century. Bro, kadali lang bro ha, bro. Unsa man ang imong tingog bro nga perti manghinaya mo ra magudi na naman ako madungga na. Mo lagi ni siya sa cellphone na siya, bro. Kana na imo kusog, na imo hinay. Kanang kusog ko na we paduol sa imong pick up. Hello. Or basin ka nang imuhang headset mo ay nakaingon ana. Wala mo gidsit ni. Kana okay na na. O kana. Kanang kuan ba? Kanang gitawag diha sa by the middle of the 3rd century. 29. Kanang ba? O yun na, wala. Dili mo. Dawa to o dili. O sa may question nimo anang middle of the 13th century. 3rd century rin ang gingon diha sa 3rd century pa daw. Manahimo sila og obispo sa Roma. Wrong. Diba? Pataka ra magadiya oy. Tarong nagbasa asam ni mohang reading comprehension. Ako basahon be. Tara oh. Tanaw ha. By the middle sa pamina sa century. Tanaw oh. By the middle of the 3rd century ni adtong John 29 was set aside as the feast of Peter and Paul in Rome. Diha gasugod ang pagdeklaras kapistahan dili yung pagkasanto papa bugok. Himo magpiko yan ang kalakihan dodong. Ipadayon lagbasa para dili sakpan mo ay sultan ni mamutol-putol. Naunsa naman yung tao ni Rosales oy.